O sa kaban sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center CPDRC, giambos sa mga armado mga tao kaginabuntag. Patay ang duha ka mga jail guards o usa ka piniriso nga luwanin ni. Kining gitutukan ni Nico Serino. Pasado alas 9 sa buntag kaganiha gialarma ang pagpamanhig sa Unit 5 sakop sa Barangay Kalunasan. Gipauwanan og mga bala ang van sa CPDRC nga gikan sa prisuhan ug nagdulhog ni atong higayuna. Gumikan kay nawad-an og kontrol, midusmo ang van sa motorsiklo nga nakaparada daplin sa dan. Patay diha-diha ang duha ka mga prison guards ug usa ka piniriso. Giila ang mga biktima nga sila si Prison Guard 1 Joel Teves nga maoy nagmaneho, PG1 Bernie Bayotas ug ang inmate nga si Jennifer Peregrino. Matod sa habal-habal driver nga nakasaksi, iyang nakita ang upat ka mga tao luwan sa duha ka motor nga may U-turn sa unahan sa dapit na hitabuan. Gana U-turn ba? Balik ka rin. Kung nga na ba? Muana tami mo ana rin tungkol. Ayaw pagkuhan kay nag-ana mo 45 daan. Ayaw paglaos. Pagkuhan sa pasiluhat. Pag-abot na mo kung nagpakapaka na. Pagpapang mo tong abante mi gamay. Kita may tungaban o kanang BBR Malay gibira na. Gibutyag sa warden sa prisuhan padung unta sa korte ang tulo. Si Peregrino nga nagatubang og drug case na pasakaan og bag-ong kaso. Nunot kini sa Greyhound operation ni atong buwan sa Agosto kun diin dunay nakuha nga drogas sa iyang selda. Paingon sila sa Kimonda Building human maduso ang information ug resolusyon sa piskalya sa iyang napuno nga kaso. Filing ni siya. Different man to court hearing man. Siyempre of course court hearing scheduled man sa by 10, by 20. But kani siya is filing. It's different. The time is different and then the venue is of course Kimonda but different siya nga sa sala ba. Gawa sa inmate, gibutyag sab ni Valmoria nga kasamtangang giimbestigar ang mga jail guards sa Committee on Discipline and Investigation. Kaning si Tebes nakakita ko ani nga pero kaning usa basin na kaya kung mutong gipanglain ko nang ilang katong mga prison guards nga nay kaso akong gipanglain ba sa pending pa sa kudi. Si Governor Junjun Davide, personal sab nga miadto sa dapit ug nagpakisayod sa maong insidente. Si Davide ang chief jailer sa probinsya nga maoy nagduma sa prisuhan. Kung nga na siya po diyan, yung involvement ng mga safeguard, but I would not want to make that conclusion right now. Pabutan na ito ang report ni Warden. Nasuta nga natusak-tusak sa mga bala sa kalibre 45 ug M16 ang patayng lawas sa tulo ka mga biktima. Gituuhan nga ang piniriso ang target gyud sa pagpamanhig. Igo nila sir sa mga victims sir? Body and head. Body and head. Kapila daghan sir? Daghan ang kuwan, daghan ang igo sa mga biktima. Doon na plano ang atong ang suspitsado, ilagay siguro. Siguro ilang patch yung ginangguan ang biktima. Human sa hitabo, paladman pa sa kapulisan ang investigasyon, subay sab sa ilang tinguha nga makakuha og kopya kung may mga CCTVs man din hiniwang dapit o sa unahang mga lugar aron nga matumbok kining mga responsable sa panghitabo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.